Nanumpa na sa katungdanan isip re-elected Davao City 1st District Representative si Congressman Paulo Duterte. Nanumpa na sa baguban pang miyembro sa pamilya Duterte nga nadaog ni adtong eleksyon. Ano yung report ni Argil Relator? Biyernes sa buntag dihang gipahigayon ang pagpanumpa sa katungdanan ni Davao City 1st District Congressman Paulo Pulong Duterte nga mao'y timaan sa pagsugod sa iyang ikatulong termino sa House of Representatives. Gipahigayon ang oath-taking ceremony sa hall sa usa ka hotel sa Davao City. Gitambungan kini sa iyang mga kabanay, labi na sa mga anak ni Kong Pulong ug inahan nga si Elizabeth Zimmerman, suod nga higala ug mga taga-suporta. Aduna sa standee sa amahang si kanhi Pangulo ug Davao City Mayor-elect Rodrigo Duterte. Lakip sa nanumpa na sa katungdanan ang pipila ka miyembro sa ilang pamilya. Ang anak ni Kong Pulong nga si Davao City 2nd District Representative Omar Duterte ug usa pa ka anak nga si 1st District Councilor Rigo Duterte ug pwersa ng Pilipinong Pandagat Party List Representative Harold Duterte. Si Associate Justice Jill Rose Uganlo sa Court of Appeals mo'y nag-administer sa pagpanumpa. Sa iyang speech, gipaabot ni Kong Pulong ang iyang ilabihang pagpasalamat sa katawhang Davaoenyo sa suporta nga dili lamang kaniya, lakip sa iyang tibuok pamilya, labi na sa iyang amahan nga gitawag niyang greatest mentor and inspiration in public service. Ang tinuoray nga pagserbisyo lang matud pa ang ilang ikabalik sa suporta sa katawhan. Sa iyang ikatulong termino, tutukan matud pa ni Kong Pulong ang mga programa sa edukasyon, serbisyo sa panglawas ug ang panginabuhian. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.